Magkural ta. Atong kuralon itong palibot kay atong buhian og manok. Kuralon na to itong manok kay para dili maglatagaw sa silingan. Ay man to nakakural kay direra sila sa sulod sa kural. Digandakan. Isa pa. Inaani lang among gigamit nga pangkural o kay ligon ni siya, ligon. Sa ako mga supporters, salamat kayo sa inyong tanan, sa inyong pag-support sa Kuwats kada adlaw. Daghang salamat. Bye-bye.